Mayong gabi sa tanan mga higala na nasa tas atong nga programa naatas sa karon sa ikaduhang Tesalonika chapter 1 verse 3 nya. Ang title diri kay ang pagbalik ni Kristo. So atong basahon. Nagingon siya, mga igsuon kang Kristo, nagapasalamat kami kanunay sa Dios tungod kaninyo ug angay gayud nga magpasalamat kami kanunay kaniya. Kay nadugang ang inyong pagtuo kang Kristo ug ang inyong paghinigugmaay sa usag-usa. Busa gipasigar po namo kamo sa mga tumutuo sa ubang mga dapit. Ginasugilo namo kanila nga giantos ninyo ang bisan unsa nga paglutos ug kalisod. So anay tano? Gipahibalo nga ang pagbalik ni Kristo. Wala gyud buwag tanga ang paghigugmaay sa usag-usa. Isip po sa kakristohanon. O bahin sa pag-appreciate ba? Nga. Kamo gipasigarbo ngadto nila. No? O dili gyud mahitabo nga wala gyud mga kalisod. Dili gyud mahitabo nga wala gyud mga paglutos. Naaga yun mga paglutos. Susulod sa mga palibot-libot. No? Muna kung ikaw nakaigantos na sa kalisod, so dili gid ta exempted sa mga kalisdanan, sa mga paglutos. Dili gid ta exempted nini. Isip usa ka tumutuo kang Kristo. Nga sa ingon ni ana ba pagdisiplina ra pud sa atong kaugalingon. Ano? Nayon siya diri. Ginasugilo namo kanila nga giantos ninyo ang bisan unsa nga paglutos ug kalisod ug nagapadayon gihapon kamo sa inyong pagtuo. Bisa pa man sa mga kalisod, mga paglutos sa kinabuhi, dili kita mohunong sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Kay kini dili kay karon rang atong gitagan-an kun dili ang umaabot sa pagbalik sa Ginoo. Ato nagibansay-bansay ra kita nining kalibutan na. No, gibansay-bansay ra kita nining kalibutan na sa atong mga pagbati. 5. Kini nagapamatuod nga matarong ang paghukom sa Dios tungod kay ang inyong mga pag-antos tungod ug alang sa inyong sa iyang gingharian. Gamito niya sa pagpamatuod nga kamo angayan gayud nga musulod sa iyang gingharian. Kay anita no? Unsa di ay? Kay ang pagsulod lagi sa gingharian sa Dios dili lalim. Dili gid sayon nga tahakon, no? Dili sayon nga tahakon ang gingharian sa Dios. Munang adunay mga kalisod, mga paglutos, bisan unsa pa mga circumstansya sa kinabuhi. Gialaw sa Dios aron kita mahimo ma-flexible ba? Flexible, no? Makayanan ra nato kay naa ang tabang sa Dios. Wala ang Ginoo, wala tay mahimo. So, mao na nga gibansay-bansay kita sa Ginoo. Kay kun unsa ang matarong mao gayud ang bulahan. Kay unsa gani ang matarong mao gayud ang buhaton sa Dios. Paantuson niya ang mga nagapaantos kaninyo. Kinsa gani nagpaantos nato? Paantuson sad sa Ginoo. No? Kinsa nagpaantos nato? Paantuson pud sa Ginoo. O kamo nga nagaantos
papahulayon niya uban kanamo. Mahitabuon niya kini sa pagbalik ni Ginoong Hesus gikan sa langit uban sa iyang gamhanang mga anghel. Sa iyang palibot may nagdilaab nga kalayo ug silutan niya ang mga tawo nga wala moila sa Dios ug wala motuman sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. No? Silutan niya katong wala man nagtuman. No? So kitang matag usa naagi tay buluhaton aron pagmulda sa atong kinabuhi turo sa pulong sa Ginoo. Silutan sila sa walay katapusang kalaglagan ug mahimulag sila sa Ginoo ug dili gayud nila makita ang iyang kahibulongang gahom. Kini mahitabo unya sa adlaw nga moabot ang Ginoo ug pagadaygon ni Hesus o pagadaygon si Jesus sa iyang mga katawhan nga mao ang tanan nga nagtuo kaniya. Amen. Kamo usab mahimong kauban nila kay nagtuo man kamo sa pulong sa Dios nga among giwali kaninyo. Amen. Mao kini ang hinungdan nga nagaampo kami kanunay alang kaninyo. Giampo namo sa Dios nga tabangan niya kamo nga mahimong takos. Una na no? Ingon nga iyang mga tinawag o giampo usab namo nga pinaagi sa iyang gahom. Mahimo ninyo ang tanang maayo nga gitinguha ninyong buhaton tungod sa inyong pagtuo kaniya. Ana no? Kay pinaagi niini madayeg ang atong Ginoong Hesus tungod kaninyo ug kamo madayig usab tungod kaniya. Kini mahitabo tungod sa kaluoy sa atong Dios o ni Ginoong Hesukristo. So, ani siya no? Na panahon sa pagpangandam nining kalibutan. Sa dili pa moabalik ang Ginoo. Samtang naghulat kita. So, samtang naghulat kita na atay pagabuhaton. Para masangyaw na to ang pulong sa Dios. Para mapakailap ang pulong sa Ginoo. Kay kung masangya ang pulong sa Dios, gitawag sig ingon ba ang Holy Spirit na nanay mamuhat sa ilang magkinabuhi. No? Nga naagi tay pagabuhaton sa atong kinabuhi nga malipay ang Ginoo nini. Mao na nga gisudlan nato ang programa nga kani siya, programa ni sa Ginoo. Ipangayo po ni sa Dios para nga makabuhat man para sa Ginoo. Na ang mga ubang mga kaila nga makabasa man lang sa pulong sa Ginoo nga dili nila i-reject kay kini mao ni siya ang pagkaon sa atong kalag, no? So salamat kay sa Ginoo sa nagsunod ni ani nga programa ha. Daghan na kaayo kung gipang sharean sa pulong sa Dios sa akong mga kaila bisan tuod og dua sila ni subscribe pero ni follow sila, no, ni view sila ni ini. So, daghan kay kumakaila dito po sa ospital, no, nga akong ginaingon nga na ako'y programa makatabang ni sa atong mga pagbati, no, mo na nga share sad ko sa pulong sa Dios. So wala nako sayangi ang mga higayon, no, samtang dito sa ospital, no, nanganak to akong anak. Muna nga salamat kay sige nyo makinabuhi nga kamo padayon na nagasuporta, tanaw o nagapaminaw nini nga programa ha. Na gitaw sa ingon nga panahon sa papangandam nga mabalik ang Ginoo nga kita nag-iyon ang pulong sa Dios nga para dili kita mabigla ba, no? Para di kita mabigla sa mga panghitabo. So mao ni nga na kita nga magapamati sa iyang pulong sa Dios. So ana lang mo na akong ipaambit kaninyo nga mubalik na si Kristo. So karon panahon sa pagpangandam magigumay mga tag-usa, dili magpinahitay. So
lamyon ang garbo na dili magdumot o naay man po pasakit sa atua atong iampo sa Ginoo nga hinaot unta nga matauhan siya, no? Dili may pairal ang pride ba, kasi pride sa atong kinabuhi dapat matago na siya, dili na to na ipagawas kay pwede gina kanang pride kanang pride pwede gina mo patay sa tao ba, no? So God bless. Humble lang, humble.